The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says in Psalm 73:26, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Isaiah 55:8 and 9, my thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me, if you seek me with all your heart. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow and the way is hard that leads to life, only few find it. John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw gikinahanglan ang atong pagsugid sa atong mga sala, kung naapaman kita taguan niya ng mga sala. So kini kinahanglan isugid. We have to admit and acknowledge, cite, enumerate all those sins ngadto diretso ngadto sa Dios nga Amahan. Kay agi ka na og sunod sa pulong sa Dios diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug galang kanimo higala nga wala pay Kristo sa imong kinabuhi, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita sa mga sa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa grasya nga nagalihok sa among kinabuhi nga imo kaming ipabuhi hangtod ni gayuna. Timailhan nga ang imong plano sa among kinabuhi wala pa mahuman o busa imo pa kaming pabuhi hangtod ni gayuna, aron kami makapadayon sa pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube o sa Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami o Dios, tultuli kami o agaka kami o pasabta kami dugang tinaw pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, aron kami dugang sa amo nang napundo nga mga kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan. Welcome na usab sa atong pagtuon sa pulong sa Dios Bible study pinagi sa YouTube. So magpadayon kita sa atong
tunan o ganiya pa kita magadupot niining atong tunanan nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagkahimong mananaog niining kalibutana, niining kinabuhia o ngadto na sa sunod natong pagkinabuhi sa eternidad. Okay? So atong gibiyaan kagahapon ang pipila ka mga punto nga ang 1 Juan 1:9 unsa to'y tawag nato ini sa English, rebound technique or recovery technique. Ngano mang recovery technique man, aron kita mahibalik, ma-recover, ma-restore ang atong kahimtang nga karnal, balik ta ngadto sa pagka-espiritual. Mao na kay tungod sa mga sala nga atong nabuhat. So gimanduan kita sa 1 Juan 1:9 og timala nato atong labason ang imong panumduman bahin ini nga ang 1 John 1:9 ang rebound technique dili ni lisensya sa pagpakasala. It is not a license to sin. Instead, it is a license to serve. Lisensya kini sa pag-alagad. Kay abi nimo si Ginoong Jesucristo sa diha nga siya gibitay na nila o gilansang na nila dito sa cross tungod sa atong mga sala, ang hustisya sa Dios natagbaw. Thus, He can now forgive us when we trust in Christ as Savior. You see, ana diha ang kapasayloan sa diha nga mohimong tagdesisyon pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas. Humana to buhata ka na, humana to dawata si Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas, muso dayon kita sa phase 2 sa plano sa Dios. Kay tulo man ka phases. Phase 1, kaluwasan. Phase 2, ang atong pagkinabuhi ingon nga magtotoo dinhi sa yuta. O phase 3, ang atong pagkinabuhi na dito sa eternidad uban sa Dios. Okay? So niya man kita sa phase 2 sa plano sa Dios. We are believers in time. Now God already had provided us all the assets. Iyan na tagisangkapan. Unsay tuyo aron nga kita makatuman sa plano sa Dios ni ining phase 2. Dili man ta makatuman siyang plano kung wa tay pulong sa Dios. Wa tay kanang pagkamalahutayon sa atong pagtuon. Dili. Why epekto? So, mo bitaw ng subo palandungon nga daghang mga Kristohanon karong panahon nga nagdahom sila nga nagkinabuhi sila sa panginabuhing Kristohanon nga sa tinuod dili na mao ang gilatid dihas pulong sa Dios kay wa man sila pulong sa Dios. So, samtang na kung ang usa ka magtutuo luwas unya wa siya ay paggahin o pagtuon sa pulo sa Dios, wa siya magpanumbaling sa kanang protocol sa Dios, then magkinabuhi ra gyud siya sama gihapon sa dili magtutuo. Mao bitaw ang uban maglisod nila og ila kung kinsa man gyud sila tinuod ba gyud nilang magtutuo o dili. So in other words, it's hard to identify a believer kon wa siya pulong sa Dios. Mao ra gyud na, that's the key. Mao ra na Yahweh. Once nga ikaw magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, punon og imong yung ilukop, saturate ang imong panguna-una sa huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8-9 o 1 Corinthians 2:16, punon ang atong panguna-una sa Dios, the divine viewpoint. Mao na anha ta makatuman, anha ta
mingon lang tag potensyal ka lang may puruhan. Apan mo man ay ang tugon sa Dios. Klaro man na kayo nga. Human ta maluwas, musod ta sa ikaduhang hugna sa plano sa Dios nga believer in time, og ang tugon sa Dios atong buhaton kay di man mahimo nga human ka maluwas, okay na. Dili mahimo. Mao bitaw dakong pangutana, ini kaluwas nimo human sa imong pagkaluwas, unsa may sunod? Wa man ka magtuon, so wa ka kay bawon sa sunod. Gusto? So mao na nga padayon sa atong mo na gitawag na itong spiritual momentum sa phase 2 sa plano sa Dios. Aron sa ingon niya na makabot na to. Potensyal lang. Potensyal lang ta. May puruhan lang ta. Kay naman tayo kinaiyang makasasala nga mupugong na po nato sa pagpadayon. Mo nang di ta makalahutay. Isi, mo na nga manduan ta sa pulong sa Dios iyang pahimangno kini nga padayon lang. Keep on keeping on. Okay? So gunit sa pulong sa Dios, gamit sa imong adlaw-adlaw panginabuhi og mao na ay puruhan nga kita mahimong mananaog ni ining kinabuhi og didto sa sunod nga kinabuhi. So karon niata si ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2. Klaro man kayo nga sangkapan na kita sa Dios sa tanan nga itong mga kinahanglanon ingon nga mga Kristohanon, all spiritual assets unsay tuyo aron nga kita makatuman sa plano sa Dios ni ining phase 2. Og ang tanan nagaagad lamang sa grasya sa Dios. Kini atong gibuhat grasya man ni. Wa man ta magpahambog. Wa man tay katungod sa pagpasigarbo niini. Grasya, lihok kini sa Dios. Igo lang tang hindawat niini hingsunod. Nang magpaubsanon lang ta. Kaya ang Dios man ay supreme authority through His Word. So, naibaw naman ta nga ang policy sa Dios, grasya. No, nang sunod lang ta siyang policy. Kaya ang iyang kaaway nga si Satanas naman po'y policy. Unsa may ang policy? Evil. No, ito'y kasatanas nga policy. Dautan. Kapag niya sa Dios, grasya. So, ang grasya, kung natong tukbilon kining bahin sa grasya, nagasugod yun to. It starts to move in our life from the point of salvation. Gikan yun sa niya ng pagkaluwas nato to the point of physical death, which is dying grace. Mao na nga. Dili kita maka-function sa Christian way of life kung watay paglahutay, pagpadayon, makugihon, masigihon, mapadinayunon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, ang atong Kristohanong pagkinabuhi, dili gyud nimo sibog. It cannot move an inch forward apart from learning Bible doctrine. Di man na. Kay, you see, ang pulong sa Dios nagapadayag sa mga kanang treasures of God's plan alang kanato. So, sa atong pagsibog nga tusunan, sa atong pag-abante, gikan sa atong pagkabata nga Kristohanon, babes in Christ, ngadto sa espirituhanong pagkahamtong, only then, diha ta lamang makasugod sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios. That's the only time. Only then can we begin to execute the protocol plan of God. Ang phase 2 is what we have to focus right at this point in time. Mao ginaya itong tutukan. Ayaw gyud pagpakawa ni nang imong pagpunting o pag-focus niya na. Kay man atong isilsil na gyud nga ang Dios nagatugon diya sa 2 Pedro 3:18. Patubuon ang atong kalag.
grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon na to. Atong kalag pagtuon sa pulong sa Dios aron mailhan na to ang grasya o kay balo bahin kang Ginoong Jesucristo. So, diya sa phase 3 na, kung tuwan na ta sa eternidad, diya sa 1 Pedro 1:4 ngadto sa 5 naingon kini, into an inheritance that can never perish, spoil or fade, kept in heaven for you. Na panulundon ditong gaandam, gitagan-an nata sa Dios. You see? O di na tumangkon ka ng maong mga panulundon kung wa tay pagkita ngadto sa Dios dito sa eternidad nga mga maayong binuhatan ginamit ang pulong niya. Sa dinhi patas kalibutan tingali nagbuhat lang ta mga maayo apan binasihan ang mga tawhanon kalibutanong mga pangunahuna. So unsa resulta? Human viewpoint ra sila. Gitandi ka na sa kogon, kahoy ug dagami nga duslitan nimo na mo sila ugdaw. So why kanang gantihan na kay nagaugdaw man, napaig man. Apan kung ikaw nagabuhat og mga maayong binuhatan din is kalibutan. Karon ba kung magbuhat og maayong binuhatan based on the Word of God. Kay ang Word of God mo may hunahuna sa Dios, nauna ni Ginoong Jesucristo. So kung basihan nimo pulong sa Dios sa imo pagbuhat og mga mayo, kana gitandi kana sa pilak, bulawan ug mahalong mga bato. Silver, gold, and precious stones. Dusliti na. Masunog ba? Dili. It will stand. It can stand. Ug mao na ra to'y magantihan naman na sa Korinto. Kung imo ka ng tunan, mao ra na magantihan. In fact, those are the only kanang good works that are rewardable. Mao ra. The rest ugdaw, wala. So wa tay madawat ng mga panulundon dito. Kasabot ka? Wala. Iguro tang magluli dito sa Museum of Heaven kana ay atong marka nga diha. Nga muli na lang ta dito sa mga panulundon musigay mo mata. Tanaw, mo man niya akong gipangandoy kaniyadto. Pasti lang nuguna. Wala. Di na mahimong mo balik pagkas kalibutan. So, kaanugon. It's nugon gyud kayo. Mao na nga karon, mao ipanahon nga atong kanang buhat ni agi ug unsa subay sunod unsay kanang mando o gitugon sa Dios kanatong mga anak niya. So, when we depart from this world, we're going to face God, diba? 2 Corinthians 5:8. So when we get to heaven, we will be there. Atua kita dito with our resurrection body na. Okay? Binanhaw na nga lawas. Minus na ang old signature. Wala. Wa na'y makita ni mo itong old signature. Wa na'y mga sala. Wala. Nang labay na ng tanan. Mao na nga pulihan na ning atong lawas nga sige na to pa sana kanang gipagwapahan gipagwapuhan lagi amumahan gyud dili pulihan na og resurrection body. Now kita nga magtotoo nga tuwa na sa eternidad puhon. Dito magagamit sa pulong puhon. Dili na kanawa na sa diksyonaryo sa Kristohanon. Wala. So, kuntuan na ta dito sa eternidad, ingon nga mga magtotoo, when we get to heaven, atong makita
face to face naong si Ginoong Jesucristo uban sa iyang binanhaw ng lawas ug kita with our resurrection body also. You see, apulihan man ni atong lawas. Kini ba atong lawas nga madugta, malata, pulihan ni og resurrection body sama sa resurrection body ni Ginoong Jesucristo nga mulusot kini og unsa kanang mga bungbong lupad lang makita nimo ang of course we will study this may tungod ng resurrection body didto sa langit. We are going to know each other. Basig mo yung kaila pa bata dito mga hinigugma na to, mga higala, mga kaubas trabaho, kanang mga classmate. Makita, mag-ilan na ita dito Di man nina, mag-ilan na ita dito. Na mga punto tuod akong dadon nimo karon nga agi og well, of course, this is some kind of a review gihapon nga niya ay mga punto dinhi may tungod gihapon kini sa kanang may bahin kini sa kaluwasan kay niya ay nangutana unsaon man kuno pag kanang unsa binisayag maintain nga mulahutay mao ba na o pagpadayon. Okay, aton lang ning inon sa Binisayaw. Unsaon man palahutay ug pagpadayon sa kaluwasan. Now, paminaw. Ang kaluwasan maangkon lamang usa ka tawo nga mo padayag na sa iyang pagtuo, faith alone, ngadto kang Kristo lamang. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ug mao nga siya diha musuod sa harian ng panimalay sa Dios. Yan nagyong higayon nga siya mutuo kang Ginoong Jesucristo. Right after that, mo atubang na siya sa phase 2 sa itong ingon ni mo di padugay mo sud na siya dayon sa phase 2 sa plano sa Dios alang siyang kinabuhi ug siya gimanduan lagi diha sa segundo Pedro 3:18 nga patuboon ang iyang kalag diha sa grasya pinagis pagtuon sa pulong sa Dios grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. How? Unsaon? By taking in doctrine on a daily basis. Mao na pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Thus, makabot niya kung siya mulahutay, makabot niya gikan sa iyang pagkabata nga magtotoo ngadto sa pagkahingkod nga magtotoo hangtod nga iya gyud makabot ang iyang tumong man ni sa tanang mga magtotoo spirituhanon nga paghamtong spiritual maturity o kining tanan nagaagad lamang sa imong kabubuton samtang na ang imong kabubuton mo igagad. Now, ang anak sa Dios nga si Ginoong Jesucristo will add together sa tanan nga mga inunta kamatuoran o come up with the final efficiency report. He will be totally fair. Makiangayon gyud siya sa hingpit with each of us. Kaya ang Diyos hingpit gyud siyang pagka makiangayon. He is fair and just. God is fair now, He will certainly be fair then. Hangtod. By the time nga makaabot na ka didto sa gitawag og
judgment seat of Christ. In fact, as soon as you die, human yun mo sa pagkamatay nimo, it will be too late to do anything about your evaluation. Mo niya itong isugutan kaganiha nga ang imong mga maayong binuhatan mo kanang himuan o pagtasal. Evaluation ba during the judgment seat of Christ, human yun sa rapture. There is no way to sway the judge. Wala. Di mo makumbinsir. No way to obscure the facts. Klaro kayo. Tataw kayo. Diyos na guna ang nag-evaluate. That sumona nga the time to learn doctrine, ano saman? Karon. The time to learn doctrine is now. Apan kun bahin nagkaluwasan, mo niya atong pagtubag sa pangutan na there is no such thing wa gyud ning giingon og maintaining or perpetuating dili. Kay nga naman, in the first place, ang imong kaluwasan occurs once and for all. Okay? Diha-diha yun. Ini kaluwas mo, luwas ka na. Once saved, always saved. It is rewards nga mao na issue after salvation. Ang rewards. It is daily spiritual momentum. Mao na. Kini nga itong ibuhat adlaw man nga itong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao ni ang atong gibuhat. Kay mao ni ang atong gisubay nga proseso nga gilakted sa Dios sa iyang pulong. It is daily spiritual momentum. Nga mao'y kinahanglan mulahutay o mo kanang padayon. That should be maintained and perpetuated. If only kung buot kitang makakabot niya tawag na ito nga ang pleroma stage. Pleroma. Thus, mauna ng panahon na nga ato ng kabot kanang bahin nga diin kanang we have the capacity to glorify God. But actually, dili man kita mo glorify sa Dios. Ang Dios may mo glorify sa Dios. Apan ato naman pa tinaw nimo ato ning usbon kaya ron di mo makalimtan. Dili kita mo ay panalangin sa Dios, no? We cannot glorify God. Dili na to siya mag-glorify. Ang Dios ra maka-glorify niya. Prinsipyo na, only God can glorify God. Now, unsaan naman itong atong nabuhat na nakakabuot na spiritual momentum, spiritual maturity, o we reach that stage of capacity, pleroma stage, kung sa invisible hero, super grace, mga synonym niya na. Kung nakakabot na tanya na, then, unsa man, di ba din na ito mag-glorify ng Diyos? Dili. Siya, nag-glorified ang Diyos na kanang nahimaya nato ang Diyos sa pagkabot na nato sa spiritual maturity. Okay? Siya ang mag-glorified. Pagtanaw niya nga, taon niya nga kung anak, nagkakabot yun siya sa spiritual maturity stage. Karon, nahimaya ko. So, siya ang nakahimaya niya sa Diyos. Kay kita iyang mga anak, nagsubay man lang sa iyang mando, iyang tugon, iyang paymangno. Nagkasabot ka. So mo na nga, inigabot na nato ng spiritual maturity, ibubo na sa Diyos ang iyang panalangin. Dili ngari ka nato, kung dili ngadto sa hingpit nga pagkamatarong perfect righteousness nga gisulob sa Diyos sa diha nga kita naluwas. At the point of salvation, gisuloban kita sa Diyos sa iyang hingpit nga pagkamatarong nga sa mutanaw na ang Diyos kanato dili na tayo hinukman. We are no longer judged, condemned, kundi na kanang namatarong na. We have been justified. Okay?
we are already considered righteous. Mao na nga na kanang ang iyang panalangin gibubo didto. Apan kinsa may benefited, di ba ikaw? Natural. Ug sa pagdawat na nimo sa mga panalangin, ang Dios nahimaya. Nagkasabot ka. Diha na mahimaya nato ang Dios. So mo ni pagtubag nato nitong pangutana, how is salvation maintained and perpetuated? No, there's no such thing. Kanang you maintain your salvation and perpetuated because ang salvation occurs only once and for all. So nakasabot na ka. Now niya pa po ilaing pangutana. Unsa kunoy mahitabo niadtong mga tao nga tuwa magpuyo sa mga hilit na kayong mga lugar, remote areas, nga wa gyud sila makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. So may tabo nila. Okay. Kini kung maong pangutana is giingon niyo, it is inevitably the skeptic of Christianity nga mangutana unsa may mahitabo niadtong mga irihis, heathen, mao man ni Visayan tingali. Unsa may tabo sa mga irihis nga wa gyud makadungog sa maayong balita sa kaluwasan? How can these people decide for or against Jesus Christ? Now, kung kining skeptic, may mga pagduduha, mga madudahon, truly wants an answer. Ang ngayon ta siyang mangutanag, what about those who apparently have never heard the gospel? Sa may mong ikasulting adto sa mga tao nga wa gyud sila makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Now, although he may be ignorant of the facts of worldwide evangelism, kining underlying implication of his question, klaro, God is unfair. Di ba mo ingon na siya? Sa may unfair ang Diyos anak kung mao manggaling na. How can a loving God condemn anyone under this ining kaimtanga? Kining maong pag-ingon ta accusation, batok sa Diyos, is the very reason nga nung aniyata niining dapita, niining kalibutan na karon. Actually, ang mga irihis are not those who live in primitive cultures or remote locales, kundili bisag kinsang tao nga mo salikway kang Kristo nga manluluwas. Kaya binimo, ang Diyos omnisciente. Ang sabot pasabot. Nakasayod siya sa tanan. Ug ang pangutana nga, what about those who have never heard? Kini, sayop ni nga isyo. Sabot ka? There is no village too small. Wala. Why mga kanang balangay labias kagamay o isolated nga kanang that eludes omniscient and gracious God, no? Ang iyang pagtanyag sa kaluwasan is made available to every human being. Gikan ba sa Arctic waste to the teeming tropics mo nigingon dinhi. Sa diha nga ang usa ka tawo from the moment of a person's birth ngadto sa iyang ikamatay, ang gugma sa Dios naga-extend sa ingon ta angay gyud nga opportunity to believe in His Son. Nagabahatag, nagatanyag ang Dios. So, ang tanang mga dili magtotoo, mga irihis. All unbelievers are heathen. Basta? Now, once the unbeliever, sa diha nga mo kanang makabot na niya ang tawag na to God consciousness, sa diha nga siya magpositibo ngadto sa may balita sa kaluwasan, ang Dios under obligation na iya na kanang responsibilidad nga
padadaan gyud siya kanang may balita, mensahis may balita niya nang tawanan nga nagpangita sa Dios ug sa iyang kamatuoran, irregardless of human IQ or geographical location. Apan sa diha nga maong di magtotoo goes negative, ayon siya ga di man ko mutuo. So once he goes negative, dili na obligado ang Dios sa pagpadaan sa mensahes may balita sa kaluwasan ngadto kaniya. Unsa gisulti sa Juan 3:36, he who believes in the Son, Jesus Christ, has life. But he who does not believe in the Son does not have life, eternal life na. But the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios magpabilin diha kaniya. Di maginagay kapungot. Ang pasabot niya na ang linaw sa kalayo nga gitawag sa kadaghanan og impyerno. So mao na. Mao ni atong gipagpaklaro nimo kay na may daghan diyang nag-abot gid nila mga pagduda, pagduha-duha na sila mga skeptics. Mao na gitawag nato mga skeptics. So mao na nga kita karon nga mga magtotoo na kang Ginoong Hesukristo. Pilit kita nga magatuman sa iyang, well, of course, wala magpasabot nga gipugos ginta. May pugsanay kung bahin na niyo mga butanga. Kaya gihatagan lagi ta og kaugalingong kamuton, volition or free will na ipagamit nato sa Dios sa paghimog desisyon. So therefore, kung giingon nimo di padugay nga when we get to heaven, we are going there with our resurrection body na. Hatagan man ta sa Dios og binanhaw na nga lawas, minus sa atong old nature. So when we get to heaven, atong kanang kita gyud sa Ginoong Kristo naong sa naong. We come face to face with our Lord Jesus Christ. Uban sa iyang resurrection body o kita with our resurrection body also. So, ako kamagiinan kaniya nga dito sa langit kanang mag-ilhanay ta dito. We are going to know each other. Okay? Now, atong i-review kadtong sa katutong tulo ka hugna sa plano sa Dios, kaluwasan, believer in time, ug believer in eternity. Okay? In phase 2, kita niya karon, ang Dios nagamando kanatong mga magtotoo nga patubuon ang atong kalag pinagispagtuon siyang pulong. That's the only way nga mutubo ang atong kalag pinagispagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw on a daily basis. Now, nara kanimo kung mo ingon ka nga mura mag-imposible na kadadlaw. Anong imposible? With God, nothing is impossible. Ninunong kaniya na. Nothing is impossible. O niya, kung ikaw na ay pagtuo, hugot ang iyong pagtuo sa Diyos o siyang pulong din. Nagmando ang Diyos kung ikaw nahigugma kanako. Obey my command. Obey my word. Namo na. Atong tunan niyang pulong, aron mo'y atong sundon. You see? Kasi pagsunod na to siyang mga pulong, iyang mga tugon, iyang mga pahimangno, iyang tuyo, iyang kanang kabubuton, iyang plano, ang atong kinabuhi monsa. Mo na'y tinuod yung pag-asinso. Kaya tinuod nga pag-asinso, di lang kay asinso kag salapi ba? Kanang ang imong negosyo mo, uswag dili na mauibot pasabot. Ang tinuod yung adunahan ka
if you want to be wealthy, when you are wealthy, wa na kanang pasabot nga kwartara. Dili. You are wealthy kung nagtuon ka o nagtubo ka sa pulong sa Dios. Di mo nang gasunod ka sa plano sa Dios. Grasya. Ugwa na ipagkasipyat ka ng mga saad sa Dios. Dili mo sipyat ang Dios. God keeps His word. Daman ina. Usa sa mga kinaiya sa Dios nga mutuman siya sa iyang mga saad. Di na siya Dios og dili na sa Dios og di siya mutuman. Basta kinaiya man na sa Dios. Tumanon man yun niya. Now, so ang magtotoo kinahanglan nga magmasubayon siya. Consistent, persistent, niining gitawag og post-salvation epistemological rehabilitation. He should keep on keeping on sa iyang spiritual momentum. Kay kini he is building up sa iyang spiritual muscles. You see? Sa iya bang kanang singan sa Bisaya kining muscles kusog. See? Ang magtotoo has to be oriented to grace in order to grow up spiritually. Kini nga itong gisubay, grasya. Mao ni ang tinuod man yung palisi sa Dios, grasya. Naunsaon man nimo pag kinabuhi, hayahay, haruhay, kanang hanoy, way samok, hayahay. Mao ni sundo na to ang mando sa Dios. You see? Ato ning ipadayon ugma kay labihan nagana pag yun itong pag-hisgutan ning bahin sa mga points of doctrine nga may kalabutan ining atong tun-anan nga how to be a winner in this life and in the next. So mo na nga ayaw lang yung sipyat, padayon lang yun, paglahutay lang yun, magmalahutayon, magmasubayon, magmasigihon, magmakugihon sa pagpadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios kay di ka magmahay kay ang Dios na gud ang imong gisunod. So mao na nga king tanan grasya ato ni padayon ug magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain usab nga higayon nga kami imong gitudloan sa imong dugang kamatuoran. Salamat o Dios inaot nga masilsil gyud ni namo sa among kalagog, among tuuhan ng gamiton sa among matagutlo nga pagkinabuhi. Salamat o Dios nga nagapadayon gayud ang paglihok sa imong grasya nga rin sa among kinabuhi. Salamat o Dios, dada kami pagbalik ugma ni dinihi sa among pagpadayon og salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.